everyone, welcome to my vlog. And now I introduce myself. My name is Mary Ann Pelomano. I am 18 years old. I live in Maluya, Barangay Sandaya, Gihongan City. At nag-aaral po ako sa Sandaya National High School. I am grade 11 student and my strand is Humility Cookery. Now, so gusto ko sanang i-share ninyo ang pulong ni Lord, no? Guys, for sure ko nga ginahan mo nga makadungog or ganahan mo nga mangayo makadungog sa pulong sa Ginoo kay gusto mo kabag-uhan sa inyong kinabuhi or else. So dapat lang jud guys nga kanang maminaw ra gyud tag unsay mga tambag or unsay mga advice sa atong isigataw or sa atong ginikanan. Like aring verse nga akong kuan guys diri nga mga anak sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. So no, guys, dapat di ay nga sa atong kinabuhi. So dapat nga maminaw jud ang advice ug dapat jud guys nga musunod jud ta musunod jud ta kon unsay tambag sa atong mga ginikanan, no? Guys, sa atong kinabuhi dili ta mabuhi kan wala sila, no? So kung gusto pud nga kanang mutaas ang imong kinabuhi diri sa kalibutan, dapat ra pud nga aduna kay pagtuo sa Ginoo kay mutuo ka sa Ginoo kay kun aduna kay pagtuo sa Ginoo guys, musunod jud ka kon unsay mga tambag kahadlo ka dili ka gusto nga mapahamak ang imong kinabuhi, no? So ningon diri sa dos og unang sugo, ang unang sugo nga dunay saad mao kini, tahura ang imong amahan ug inahan og kini ang saad aron motaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So dapat kung unsay tambag or unsay advice imong ginikanan or unsay ilang masugo dapat nga musunod ta. Dili lang kayo, ako pod musunod kay aron mao kini ang sugo sa atong buhi nga Dios guys, no? I hope nga kanang I hope nga musunod ta, dili ta musupak sa atong ginikanan. Kay ang atong ginikanan mo'y naghatag og kinabuhi nato, no? Kay kung wala ang atong ginikanan, wala sad ta guys, no? So dapat jud sa atong kinabuhi nga kinahanglan nga mosunod ta. Kung naganahan po ka nga motaas imong kinabuhi diri sa kalibutan, so kinahanglan nga muminaw ka og tambag, no? Kay pres anang mga like mga kuan mga daotang tao nga ganahan nga kuan sila sa ang kaugalingon, ganahan sila nga sila mo'y ano na guys, ganahan sila mo'y masunod or ganahan sila nga sa mga bata karon labi na sa mga kabatan-unan, ganahan sila nga sila mo'y masunod di na sila maminaw og advice sa ilang mga ginikanan, sumuna mapahamak tungod kay magkontrahanay tungod kay taas og pride. Pero kung maminaw ta og tambag sa atong ginikanan ug aduna tay kahadlok ngadto sa atong buhi nga Dios, so nindot kay ang atong kinabuhi kay magpuy ta nining kalibutan nga malipayon, puno sa gugma, no? Ug adunay kahadlok sa pagbuhat og daotan. And guys, thank you so much. Kana ra ako ang ika-share sa pulong sa atong buhi nga Dios o daghang kay salamat and thank you so much and careful and we love you all.